Nagdugang na og mga sundalo palibot sa mga minahan sa Surigao del Norte human sa pagpangatake sa NPA. Nagapatrol si Francis Magbanwa. Gibarugan sa Police Regional Office 13, extortion ang tuyo sa NPA, dihang giatake ang tulo ka minahan sa Surigao del Norte ug pagsunog sa mga heavy equipment. Giangkon sa Malacañang, dako ang epekto sa gihimo sa NPA sa paningkamot nga makakabot og malinawong panagsabot tali sa mga rebelde. Po yung kuan kasi sa Caraga, halos lahat ng mga mining companies dito ay hinihingan po ng revolutionary tax si PNPA. Kung hindi nagbabayad lahat yan sinusunog na. Pero gibarugan sab ni National Democratic Front of the Philippines Chair Luis Halandone, gituyo sa NPA ang pag-atake aron protektahan ang kinaiyahan ug panglawas sa mga residente sa lugar. Nandyan ho yung kahilingan ng mahigpit ng mga indigenous people at sumasagot ho yung CPP, NPA, and DFP. Kaya karapat-dapat lang na iprotekta ho ng CPP, NPA, and DFP yung environment at saka yung health, welfare, and livelihood ho ng indigenous people. Kaya labas ng New People's Army ay protectors of the indigenous people. Nagbutang na og dugang para sa palibot sa mga minahan human sa pag-atake. Girelieve na sab sa pwesto ang Police Provincial Director sa Caraga Region ug duha pa ka mga opisyal tungod sa hitabo. Francis Magbanwa, Patrol ng Pilipino. Gipasidunggan sa Department of Education 11 ang mga teacher nga nagpakita og maayong performance. Gipahalipayan sa Department of Education 11 ang mga maestra ug maestro karong World Teachers Day. Pinaagi sa paghatag og award sa Manila, Joanny Aguilar isip Most Outstanding Teacher sa Pilipinas nga gipili sa Metrobank Foundation. Annabel Ungkad isip Most Outstanding Mobile Teacher of the Philippines ug Bato Balani Awardee isip Ambassadress of Hope Alternative Learning System Teacher sab si Annabel sa Davao del Sur ug Mariano Piamonte nga representative sa A-Teacher Party List nga nakapatukod og kapin 50 ka mga classroom sa Region 11 karong tuiga. Very overwhelming kaayo, memorable kaayo ni nga award nako tungod kay gi-recognize gud mi sa DepEd Region 11. Teaching is not only a vocation, it's not only a profession, but it is a vocation, a lifetime. Today is a memorable day for me personally, but I believe it is more memorable to all of us, to all those who care, and to all those who believe in education. Sa programa, gipakita sab sa mga estudyante ang paagi sa pagpasalamat nga giagi sa aksyon nga naay background music. Naasay maestro ug maestra nga nag-oration mahitungod sa kinabuhi sa teacher. Ug naasay nanayaw nga mga teacher. Ug ang pagkanta sa mga pupil nga sila mismo ang nag-compose nga nahaom sa temang My Teacher, My Hero. Let us remain to be inspired that there's nothing impossible if we have with us that commitment, because I believe what is important is the love. The love for our profession and the love for all of those who we serve. Musunod sa pagbalik sa TV Patrol Southern Mindanao. NPA nagpagawas og audio sa duha ka sundalong bihag. O Christmas tree sa Victoria Plaza ginataod na. Namatikdan sa mga negosyante nga samtang nagapadayon ng peace talks, padayon usab ang pagpangatake sa mga rebuilding NPA. Nagapatrol, Claire Cornelio. Wala na kaangay ang estudyanteng si Bill Clinton Pore sa gihimong pagpangatake sa mga rebelding NPA sa mga mining company sa Surigao del Sur. Para niya, dili sincero ang NPA sa peace talks tali sa gobyerno. Sa part sa rebelde, dapat magiging fair sila. Dapat kasi peace talk, ang ginabuhat sa government nag-ceasefire sila, wala sila ginabuhat na action na mali na action.
towards sa mga NPA. Nagulusab ang ubang negosyante nga daghan pang mga negosyo ang posibleng atakihon sa mga rebelde kung dili dayon magkasinabot ang gobyerno ug ang CPP-NDF. Isulungon, magkuhan, negotiate sila. Anang style na, para way gubot. As long as it is ongoing, there is an effort from our government, then the other side should try their best effort also to open their grievances so the government can assist them in helping solve the problem they have. Sa bahay ni Ferdinand Maranyon, kinahanglang maghatag og saktong trabaho ang gobyerno para sa mga rebelde aron mo surrender kini sa gobyerno. Itong mga nag-NPA na yan, they're out of job. So what we are trying to do here is generate more income so that the businesses will expand, magkaroon ng mga trabaho, especially the poor people. Niadtong Setyembre unta, magtagbo ang GPH o ang CPP-NDF didto sa Oslo, Norway. Pero na-postpone kini, human nga wala matuman sa gobyerno ang gipangayong pag-release sa mga political prisoners. Claire Cornelio, Patrol ng Pilipino. Nagpagawas na og audio recording sa duha ka mga sundalong bihag ang National Democratic Front Southern Mindanao diin madungog ang mga mensahe nila Corporal Alray Disamparado ug Private First Class Alan Saban nga mga military escort nilingig Mayor Henry Dano ang duha kuyog kang Mayor Henry Dano nga gibihag sa mga New People's Army. Sa audio, madungog nga nangayo og pasaylo ang duha ka mga sundalo ngadto sa Revolutionary Movement ug sa NPA ug misaad nga muhawa na sila pagkasundalo. Una, nang nagpagawas o pahayag si Mayor Dano ang NPA. Pinapangako ko po na hindi na po ako sasali sa anumang kampanya ng AEP katulad ng counterinsurgency laban sa New People's Army at pinapangako ko rin po na hindi na po ako magsiservisyo kung makakalabas na po ako dito. Yun lang po at maraming salamat. Takot puso akong humihingi ng tawad sa demokratikong gobyerno sa katauhan, bagong hukbong bayan at sa masa. Nangako ako na hindi na ako sasali sa anumang gawain ng paniktik laban sa revolusyonaryong kilusan sa ilalim ng AFP, PNP at sa lahat ng ahensya ng armadong pwersa ng Government of the Philippines at ipinapangako ko rin na matigil ako bilang isang sundalo. Mako Youth for Peace sa Mako Combal Province napiling usa sa top 20 outstanding youth organization sa tibok nasod. Nagapatrol, Vina Araneta. Bisan ka pinusa ka tuig pa lang ang youth organization nga Mako Youth for Peace sa Mako, Compostela Valley Province. Naapil sila sa top 20 outstanding youth organization sa tibuok nasod. Base sa 10 accomplished youth organizations o tayo, ang Mako Youth for Peace aktibo sa paghimo og mga peace and development programs sama sa feeding program, clean up drive ug paghimo og forum bahin sa kalinaw. We are aiming to battle peace. Yung sa amin, we may not have weapons, but sa amin, we combat peace through planting trees. Nagkaroon kami ng extra points kasi we have support from the LGU, from the non-government organizations, and ito po yung mas mabigat, we have the support from the Philippine military. Out of school youth gid sila, wala naga-eskwela. So ginatutukan po nato ang di sila makuan sa mga drugs, nga malikay po sila sa pikas. Karong Oktubre 23 hangtod 28, himo ng awarding ug ang top 20 makadawat og award sa Malacañang Palace. Apil sab sa top 20 ang Alpha Phi Omega Fraternity and Sorority sa UP Mindanao. Sa to sa mga sektor sa natin sa Peace and Development Outreach Program at isa dito ang youth sector kaya nagkaroon tayo ng Youth Leadership Summit. Ang Mako Youth for Peace, dunay kapin 300 ka mga miyembro. Ang mga kabatanunan ng paglaom sa atong nasod, busa tumong karon sa Mako Youth for Peace nga makadani pa og dagang mga kabatanunan dili lang dinhi sa Mako, apan hasta sa tibuok Combal aron mo suporta sa ilang programa sa pagkabot sa kalinaw. Vina Araneta, Patrol ng Pilipino, Mako, Compostela Valley. Mga magtutudlo sa Sulup National High School, gigasahan sa ilang mga estudyante ato sa pagsaulog sa World Teachers Day. Nagapatrol si Claire Cornelio.
Bibong gisaulog sa mga magtutudlo ang World Teachers Day karong adlaw sa Sulup National High School, Sulup, Davao del Sur. Gisorpresa sa mga estudyante ang ilang mga maestro ug maestra pinaagi sa paghatag og bulak ug mga cards sa stage. Samtang mihalok og migakos ang ubang estudyante nga wala kadala og card ug bulak. Ang 4th-year student nga si Michael John Germudo, ang kaugalingang composition niini sa kanta ang gidalit sa iyang mga maestra nga giduyugan sa ubang mga estudyante. May numduman kini sa mga teachers nga biyaan nga nang kung ining time nga nanami sa college pohon, then may mo namin professional. Human sa programa, nabibo ang gym sa eskwelahan sa parlor games sa mga teachers. Di masukod ang kalipay nila Teacher Sherlyn ug Nelson sa kalingawan nga gidalit sa ilang mga estudyante. Actually, ang activity karon is unexpected. So wala mi kay balo mo ni mahitabo karon. So surprise. Dako kayo ang among kalipay nga isip mga teachers, gipasidunggan kami sa mga bata tungod sa amo ang sakripisyo nga nahimo para kanila. Mom, sir, thank you so much for everything that you shared to us, because I know that for being a teacher, it is not easy because teaching is a noble profession. Dungan sa pagsaulog sa World Teachers Day, nanawagan usab ang mga teachers sa dugang sweldo, dugang rooms ug mga libro. Kanunay gyud ming nangayo sa DepEd, walay katapusan namong pangayo ang mga physical facility. Nag-noise barrage ang mga pupils sa Magallanes Elementary School. Siron, nganong ila kining gihimo. Nagapatrol, Joel Ramirez. Sulod sa room, nagsaba-saba ang mga pupils sa Magallanes Elementary School kaganiyang alas 10:15 sa buntag. Gamit ang marakas, tamburin, bisan mga metal pencil case, ug ilang mga libro. Dayon ang gawas ang mga bata ug nag-abot ang tanang mga pupil sa tunga-tunga sa eskwelahan. Din giparayon ang noise barrage. Dayon gisundan sa pagpalupad sa mga balon. Paagi kini sa mga pupil pagsaulog sa ikalimang nga International Teachers Day. Thank you! Magbalik sulod sa room sa grade 3, gihatagan og bulak sa mga bata ang ilang maestra nga si Gloria Arcenas. Naasay nang hatag og mga card. Busa mikilig si ma'am, labi na diyang gidunganan kini sa pagbasa sa ilang dedication. And thank you for being a second mother to us. Thank you for all the things that you give to us. I love you, teacher. Happy Teacher's Day. Thank you, Ray. We are very happy because they show their love to their teachers. Wala pa matapos ang Kapamilya mao kadto ang kinatibukan sa TV Patrol Southern Mindanao karong adlaw Miyerkules, Oktubre 5, 2011. 82 o 1 kaadlaw na lang una ang Pasko. Tungod kay bisan asa ang balita, tuwa kami. Ug among ihatod kaninyo bisan asa sa kalibutan. Maayong hapon.